day. Dire ko day, amping day. Sige day ha. Dugayang papart. Uy, sa make up dugay to. Ah, dugay gyud. Asa dugaya? Wala. Ya. Okay na mo dia? Okay. Pero pagkadugaya ni mo eh. Ka. Nya saan mo sista? Oh, ikaw. Tara. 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 Kisa part. Asa-asa mo tamang chicks ni part. Ako rin bahala sunod mo sa kuha. Unang sa bapay. Ano naman? Ang bantay? Sige gani. Wala. Bawa ang puso ng part. Ay, bawa uy. Tarong part. Morning morning. Yo ang ito niya part. Ha? Ada ano? Makachadahan ni adag kayo part. Adit so, dito ta. Ito sa part. Aliksik na. Kani sinong sa ta? Asa mo tamagi? Asta. Ha? Atagi. Ali, agi. Ta. Saan ka masilong, Ali? Part. Ang matay. Ay, matay. Naroon dahil. Parang matay ka. Ay, asa mo nang nalapaw? Nalapaw, mi. Yan. Ala, mga kaulan nun. Mga boys! Pat. Sagod. Sagod. Ay, gwapo kay sila oh. Man na sila na ko rin tulo. Alo. Bulag, familiar kay ko na nila ba? Mo man sa lintong. Ay, solo dyan ako ni Ron. Yung si Inday, walang kuyo. Kuha din na. Ay, Pat. Marag pamilyar mo na ako ng balutan. Itong dito sa linto ba nga ako ila akong librahan. Nga, Pat. Marag, duwa mo na sila. Asa kayo mo sa ana? Ito, Pat. Gani, Pat, sa? Duwa mo na sila. Hindi siya lang nausa. Gani, siya lang nausa ga. Hindi. Alo, huwag ka niyo. Nakahilo akong natripa na ni Ron. Patay dyan na siya na ako, Ron. Part, ito yung yun, tana. Nag-300 ra ba? Total. Timbaladyo kita ron. Part, ikaw bahala eh. Bahala ka dra eh. Part, merkado kan man. Merkado ko yung tipan na ni ba? Gusto may kadlo ka ni mo anak. Part nga, gamay ra mo na. Part, total, tulo bitaw ta. Kwarta na ba na? Sige Part, muka adot yung munang Part. Part, mamauli na ta Part. Part, yun ang mamauli man mo. Ako'y balang iskarte, anak. Hi, Miga. Hi. Pwede mo kayo flavor? Sa mga figura, magsabot sa kadito eh. Ha? Dirita? Tapos unahan kayo magsabot. Kapat to. Pasabot-sabot sa to. Parta na po na ron. Tay Part, kaning atong usa ka amigo Part. Mamayutay gyud. Sa? Pwede sa ila-ila sa dugay tamigo. Pwede ka, amiga. Nasa Pwede man si yung ingon? Busyo. Ako day si Bernadette. Nya. Gusto naman mong favor. Ano ba? Anong pila mo rin na imong kwarta riya? Ay, nya kay akong type ba kanong nakahilo ba? Kanong nakahilo. Ako miga, wala dyan ay problema og di ka na ako kay. Pero tagay ra og favor. Magani. Pila man day mo ang pananang nakahilo? Ay 150 diya. 50? Oh. Pwede ka ayo. Yan sa man. Ang talikuan na ba ya dili? Ay! 150? 150 sakto yun. 150 akong kwarta. Salamat kay Miga. Nya kay maadtos ako kay bagyo na. Basta ko. Ay! Oy. Lagan sa busyo. Dali Part. Na. Ako atason Part. Na. Ayan Part. Ako atason mo latar ako dira. Ayaw ba? Uy. Basta balik ra ha. Ay! Dati. Murag napatuol man sa ka. Basta para sa potong kauban ako ba.
Nagatros oh. Ito ba naman ako, ha? Di ko eh. Ano, di mo? Nga kay, mabayaran naman di ka. Di ko. Mabayaran naman di ka. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Wow!